Wadyo ko bati ag bugnaw na init. Gisingot ko oy. Kuyapan. Ay, kakuan na, kabado. Kuyapan. Ipakita siya sa imong kuan ba dragon fruit. Oo. Kuas taas. Ihar ba tong itanom na lang kay dugay pa man nimo kuaon. Nganong dugay mo mo kuhaon? Ako pang i-ready dahil. Dai mga bay mga untag kuan banana kuan cue. ang kinanglan anak kuan raman kanang tire ba sa kuan. Oh, ligid. O ligid raman niya maghimo kag pusti. Kay isig magdala ka anak ko ansus makahimo kag 200 ka buok anak. Ay sino pa man day ni bay kalami ani. Wanit no. Isog ba na sa kanang kalangot di ko uy wala akong gutong. Kanang kuan. Wala ang Kay ingon mo gutong ning ingon ko karon dayon. Ko hala uy kin. Ako Nanamis guys anong grant ni tawag ko. ay gibaliw. Akong kuan akong kanang unsay ngan ani ang katubang Yan, mga bay. papel lagi ko Lubang bilang buwan. kapit na akong gubutas sa akong kwarto kay tanang papel Oh. akong bukatin ko. Ako Yeah. pa man tong gitanaw tong sang adlaw hay naman to. Kita na nimo. Ay wala gani. Nya kumusta man ang passport ni Asle? Mao lagi ako pa Kina? lakaw. Ay lakaw. Unsa ang kamulakaw? Mobalik pa ko Bisi kay kita ron si Manahuna ba no? kuan pa man maura na nakakuha na ko pan wala pa ko kakuan kay ibalik ko dito sus pag-abot kay Karabalyas. kinahanglan. Lami ang ulo, oh. Lami kining ulo. Oh, karabalyas bita mo nang ganahan ko. Pareha jud ani. Sa man kami magida sa mga kami magkaon sa mga gidang. Na may Ginoo na unsa na mga. Nay kanon day. Uy, kanon ka lami. Dai kanon. Kanon ba na? Katuwa dito. Rice is life. Kaya alsaho na. Muna akong gusto kintaw bang pinatrumba. Di dyan mag-lanting. Mura kami mo itagbalay. Nahubagan. Ngayon ta mga bayo. Dari niya ako matug sunod day. Di nga bitaw ka ha kay kwarto lang. Kwarto na naman sa aircon. Nasa aircon dito. Asa man ko anday. Di ko mag-aircon dahil kay gibo taga-bukid ta. Asa man yung plato? Daghan bag mo ami daghan kay ganang Gulay. gulay mo. Mura na siya pwesto dia. Uy, nindot kay diri ko dai. Naay. Unsa man mansion nga naay kuan? Nagula yan. Asa ni gikan dai? Mao ning gikan sa torta. Nga torta sa dalagit kalami. Lami kayo na to Dai mo siya. kaon ka kuan dai kanon? Di lang kanilang ako kayo manam kong rice. Kanilang. Sa man wa pa na panos. Wala uy. Ganyan mo ito. Kaya lami na ba kayo na iyang Wa bugas? pamahaw, wa koy kuan. wala uy. Tisa, lami ka na iyang bugas. Ayang kanon. Iya man kong kita dadan Wa koy dito. pamahaw, wa koy paniudto kay ano nag Sumusa naman taong ka. Oy, Sami. Wala uy. diri sus Ginoo kagutom sa among bisita. Di ko ayo. Imo ang tagakape. Ano nga Eh, sinog ba? Sinog bang Nya, gila. okay ra ka diya? Si Inday Ngabil. Nawala ako nga bilang ni Jesus Ginoo ko. Di, ang ako nga biling hubagan pati ko lubot na hubag. Kay Nahubagan taon. galuoy. May mga snack ta ninyo mga bay? Abi ni mo na ni malas ni silay kab-kab ay super pagyud. Wa di ko magdahom kay nagunahon na ko ani ito sa bukid. Uy, wa man mi sa plano no. Wa gid ni sa plano rong Yung adlaw. agid kas bukid akong plano. Di ba ningon ko nimo gahapon nga, o sige mo ana ako mga hapon-hapon. Kana ba? Nag-support ay sa subscriber sa ko. 33 na ba yung Yay! Congrats 33 subscriber. Hindi nga bil. Ah. ang inyong taas, ang inyong duha kay nagtag-as boom iko ay salamat. Baligya mo dia sinday nga bil. Yes, dai Mapudaan. Inday nga bil subscribe. Mag-print ko dai. Mga kacharing, please subscribe our Inday Ngabil Inday Ngabil. channel. Search lang Inday Ngabil. Si kuan si Yung ngabil niya is NGABIL. Bino B. Oh, Ngabil. BIL. Ngabil gid nga Bisaya gid nga Ngabil ba? kuan kanang nagisig nagtan-aw na ko kaniya kay kuan kay Unsa man ang tuyo? kadtong nagpalit maguni silag manok Wala pa laging Wala, uy. Murari ko lang. Kaluoy po niya in town. Ang katong gabi nila may kiswag tuyo. Asa ginamos? Uso. Lami to. Nagluto man ka ani kani bay baligya nila. Kahapon nagluto ko, ako ginagluto ato kay na ako bisita. Oh, nana Kay nakapalit man ko Kadaghan saging. ba ani? Pero kani, nagyan ni nako diha ko ay bagong luto palitan ako si Kuambi abay hubag-hubag. Nilap lang diha oy. Nuwang Wa jud ko dugti sa akong bugnaw.
Ang katong dito nahunungan. Produktibitan na sinaw akong agtang. Katong nahunungan nato dito teacher. Niingon siya ang mga sikat man dai ni. Wa na nato matagad no kay ngano. Kay istorya man tani mano. Kinsa mong manunga. Ito sa tricycle. Ay magpakyaw ra gini tricycle. Kay wa- Perfect pagkaluto ang wa ko'y buwan. makitang taxi man. Magdugay ko gawat. Tapos, torta sa Dalagit. Dalagit, Tapon, Dalagit, Cebu. Mm. Isa may taga Dalagit diha. Uy, hello! First time na makakaon ko sa inyong torta, no? Courtesy of Uy, lami kay Inday na. Novel. As in kaning sani smooth Di kayo ko teacher. magdahon mo. Di ko magdahon. Nam say torta sa Katmon, wala pa ko ka. Sanggahan na oy nagkanon na itang. Wala pa ko ka. Ang panahon, ang abot yung kuan ani na amnis bukid. O bukid pag-asa ni. Ako di ay. Kani magtawag gani naghagop ako Ano sa lubot. mga ganira kang buntag o gabi? Ayan, buntag. Nag-upload ko. Ah, magalbit ng upload. Diba sa Dito. sa Sa North North Bus? Bus mga permit. Diri man sa ila, diretso ka sa ila o. Nato na ka sa iya ha. Nga pa. At least balay kay kusog akong wifi. So kayang wifi way gamitan na. Tuyuon ka kayo, ah. Kasi tuyuon ba? Eh abot Gikan mo sa diha kamin diya lang kamo agi sa kuan gud diya kahunong sa Abot maayo. sa Pacific Mall na paingon diha og suong. Ay, mao ba dahil mo, na? Naawala ka sa kuan VIP gate sa airport. Ingala Yeah. VIP na. Uy, replity giga Pacific Mall. Abot sa VIP gate sa airport. Na ka sa at bang alang kalunod yung tiri. Wala no, inignaog na ako muna dayon. Mm. Sige. Ay, tabok pa ka, oy. Kaya dito biya ka Tabok naog pa. sa gate. Mm. Tabok ka sa atbang. Ina lang sa gate VIP gate. O wala na. Nubi, replity ka Pacific Mall. Nubi. Ang jeep ba, jeep? Na-deliveran. Na-deliveran ni mo tong. Hmm. Kadua to siya nag-order. At gahapon, kato bang silingan ninyo? Ni-order ka, otro kinaugmaam. Pakaon ko dahil sa Yeah, ilang okay order. ra, okay ra. Butang na ito. Neto lang, imi dito mi nag-abot sa Chungwa. Chungwa ba? Dito mi nag-abot. Okay, ang Dito ang man yung papa dito. Ganyan na sa sungwa doon. Lagi, ano bitaw siya. Kuy, nag-unsa man mo din eh. Mo to, mura kog nasad po. Taranta jud ko. Kaya yun ana ra ba jud ko basta ka nang di ko kabalok, di ko ka pangandam na taranta jud ko. Nya, nakarelate na kas gibati ron. Mauron. Patingin ako, ako doble akong hubag. Tagam. Pumunta ako dito kasi tingnan ko yung dragon fruit. Mm. Ang ako kwarto pertikit ka nagbilangkad jud ko dito akong ipanghabwa. Ngano man di ay? Kay Magdinapanay dito sa mga kwarto ron. mayog makalakaw mo kay usa pa ni mga damit, akong gipang ako mga makeup nga dugay na kayo kung labay. Pag naboy panghatag ng mga bayot diha sa salon. Ay, labay. Kanang bibi, ako na dito pag labay na ako uy. Diha sa mga bayot sa salon ganahan sila na bay, labay ba? Kaya naman ako, kanang 18 man, expired naman. Ah, Pwede okay. pa si budlo to ilang si Mod. Expire na, sige, okay. Kanang mubudlot ng ilang Ikaw. naon. As in, ang pinunta ko dito is ang gabi. Sarap ng gabi. Uy, gabi talaga. As in. Uy, Tapos, buhi naman tas aw na anak. ayun, dala, karon, hangtod karon day, mabuhi ko day. Sa bukid ba? Nanano mo anak dito, day? Uy, nami ang tanong, Bukid? Yung Sa ani? bukid. Manglugit. Maluto, dalir ka naman. Manglugit ta dito? ambot lang karon, naabaron ni Lugitunon. Uy, basta nga akong ipaanab dito butong. Balanghoy naman kay balanghoy mangibot ta. Ang balangoy, wala pa day, manguantas pikas, kasi naapa. Nagpapalit mo Lami kay kung natunuan kilo dito. na ako kidala hapon nga. Balanghoy? Dili, uy. Lami kay natunuan. Kaning biga. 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 Gabi sa mo, day, biga sa kuan mo na sa dapit sa Dili, south. sa amo, biga o gabi. Bisul pagani. Bisol, sa amo kay lutya man na. Lutya. Lutya. Ang sa amo, gabi. Lahi man tong bisul. gabi kadto man tong Takol. mautan mo. Lutya, unya, sa Davao, Carlang. Karlang. Karlang. Ang karlang po sa amo, kananda ko Ang sarap ng tuyo, oh, hindi siya ano, Di parat. parap. Dito. Kato pining kauban kay mo kuan no pa. Dili, lain na po Lain dili. na po Sa ni. dalagit na ako gipalit. Dili parat lami siya. Di Na. parat. Ikaw saging di siya. Lami ang ilang karabalias, dili parat. Dagan ka gipalit ay. Hoy. Ano na 10 kilo? Nga. Mura siya dagang ipakanunon dito siya niya sila ra kun duha. Anak ko mamalit, yung hadlo ko kaugdan. Lord. Mamagag naa sa China oy. Kaya ang ako kapiran, Nag usa ni panic buying. kasi pobre me, basta ang pagkaon, di yun may magutong po. Dinod, dinod. Mano niya ako, Ugot mo na anda dayo makuot. indot man nila ng gagmay. Nga. Ibuha doon na, pagli ako upon. Nga. Naapa ko'y gagnito eh. Minsan na nga. Pati ulo Katong sa ngagon, katong sa ngagon na lami kay na. Gagmay. Tab ang manisiya. Nagpagwapa lagi ka.
Wala ko kagwapa yung nanay ako lipstick hapon ko. Ga-lipstick. Uy! Lugaya ba na mawa? Ara ay. Ha? Ay kana lami na sa Lupoy. ngapon. Oh, apil ulo gid makaon. Ako mas kung sila una kong ulo. Pero kaning dako na pugay udi na ni Para makaon. balyas sila. Isa man din ni. Saging ang sinugbang bulad mga bay kaunta. Tama isog parat. Gikan man ko ng laban ng hugas. Nya, chance man kay si Ate Charing nga nasa kuan. Pasensya gyud dai Ah. down kay taka kay wa gyud. Eh? Wa man Chance na kay nga nasa sa Tamiya. Unya doon naman may diri ni Musra. Kung ginan sulungon na to sa Musra. Lamig kayo. Nagtukan ko. Ganong dugay man na nimo kuha ang inday uy nga ako. Ano sama? Flu na lagi. Ah, dragon fruit. Saring kay uy. At O to na naghungong na pa. kanakuan ba ato tas kana sa bulto na hetong tawag si ko ang Lucy. Oh, sige, sige, sige. Kinaharawan diya. Ato i-post Mamuran ani. sa tag- Si Ate Charing, may eskwela na daw siya. Manto mi sa rooftop program. Grade 7. Grade 7, middle class. Ready na? Middle class. Kubita ta. Middle school day. Ganun skubita man oy. Manaka Kami mi diri diri. kay ko kan bilangkan lagi ko nang pangkuan aning kuan ba. Siya po nagbilangkad uy. Sa tabagi sa kubita. Lagaran ko sa kubenta. Kubita. Lagwa pa lagi ni imong kubita with hagdan. Ano ang payag ni Inday Novel? Lagaran ko ng kauaday. Oh, pang kuan ba pang organic ikalo. Nasa among buki din. Uy, mo ikalo sa mga mag-uuma. Akong kubita tsara. Ang kubeta. Ayun na yung puro joy ako. Uy, amor mang naong among gibidyohan. Ang suday mo namang naong ulo may labot kong kwarto. Ayun na Nga lang namin ta sa imong kwarto ato mga ta sa rooftop. tawagi diri. Asa man? Lagi ko kay nang Busy kay si Inday Novel, no? So ayan na, invade na namin ang kanyang privacy. Ayaw ko ano yun. Na-invade na namin ni Wala, Inday amor, Kabkab now. ang kanyang privacy ay si Inday Kabkab. Tapos ayan, dito Oo, na kami. kahayag. Ayan, hayag na kaayag. Dara, na diha si kuan. Hala, dara. Hello, ano Dara na mi ang akong diri? gianhi, doy. Dragon This fruit. one. Sige, sige. Ayan, so Atong siradaan. don't worry, Ma'am Lodi. Daghan kay ni Joy. Matawag ra dai diha. Ma'am Lucy. Ala kabayo ang lupad kakusot. Lucy. This is the dragon fruit na itanim ko sa bukid, no? Ma'am Lucy. Bye Lucy. Lucy on ti karon. Ayun lang sige panawag din kay kung basin mo. So ayan po, magpasalamat ako kay Inday Ngabel. Kay mahal bi kay ni Joy. Guwapa po jud kayo ang base day. 150 ba ya ang kuan ani? Oh, sinabi mo. 150. Dai dragon fruit si by Florence. Akong putlon lagi pagbalik ko. Ako ra lagi bahala. Ako ra putol ani. Ayo ra kay ngano. Nadagko kaayo. Ako ra putol ani kay ngano kanang Kaning usa ka ani makapatubo. oh, Di mi diri mga bay kuan sa tiris. Mga pita. Natug dagay ito si Lucy ay. Kani akong putlon. Kining akong gitanong. Ti Lucy. Dira ay. asa man imong unsa Si Lucy! function imong gitanom ani dai? Ing ani ra. Nawag silingan. Unya daghan man kanila ini siya kuan duha ni kuan. Unsa may katon di anak kanang naa kanang nilabaw? Dark brown. Ah, mas dark ni. gini siya. Dark O mas dark dami red. ang dark red. Pareha kay mo sila kamera dark. di siya. Tanawa Mas ang dark red. tanawan niya ang kuan. Dai ano dai? Aura dai. Aura. Aura ayan. So ayan po, please subscribe. Nag-YouTube na din siya no para Si Inday pag-ulit Ngabel. niya doon sa Mantalungon. Kay pagkuan ako medyo trending siya. Uy, ni gamot naman dai na oh. Hindi ko kay Joy. Magpahimo talaga ko. Magpagawa pa ako ng ano doon. Kay sa kung di Mga pita ninyo. Yes, they don't worry. They, ako na lagi ni kuha kong guys. Kuhaan ako na ba? Oo, kuhaan din ako na inig ka. Basta kuhaan na din ako din. Ang mga tiil sa mag-uuma dera. Basta. ini siya. Mga TNO. Ang mga tiil sa mag-uuma lama kayo. Kani siya, ini siya. Mao ni ako Pila na ni ka beses na munga day? kausap at pitigin daghan na sila rin at sila na mo. Di ay bumbel mga bay guwapa kayo. Unya kini ba ulang mo namuna kay. Nag-model. Uy, ano mo naman ang giibot? Amo na ang bulak. Ay kabayo na yabo. Huwag mo na sa Madrid Kakao. Uy, Ang madali ka ko bitaw na siya. Madrid Kakao. Pwede na siya iilo day. Pero kung iilo nimo ang daw sa Madrid Kakao ba kay ang imong kamot kay mabutan og tai. Kay ngano gagmay na. Panoy. Mulusot. Uy, nagkuano.
Mulsot na pasensya na sa kumakain dyan, pasensya. Ilo, speaking of ilo, Pinakahig diri. Ilo kay ano, soft kay ba, pero nangilo og kuan lagi kay nga bulak gagmay sa ba, Madrid ano? Cacao. Gagmay. Diara ang dragon fruit ni by Florence. By Flor, diara oh. Hapit na ni mamunga. Gwapa kay imong Namunga naman base. ko na, day. Dagko ikag base ba masuod tao. Kini imong pagtanom ani, bisig imo ra ning ituhog sus dali ara ani. Duha naman. Tanawa akong tanawa ra gud ang akong. Muna bisik ayo. Mga bay. Oh, 150 jud dili kani. Ibiyaan ako kung labunon dito kay chance na kayo magkita mi ati Charing ba kay naa siya diri sa Lapu-Lapu City. So mao to. Salamat kay So ayan po. Thank you so much Inday Ngabel. And don't worry Inday Ngabel, kung mamunga na day, imo akong ihatag nimo tanan. Kung mubunga siya 1 million imo tanan 1 million bunga. Na sila sa ilawom sa dragon fruit. Kinaunsa. Na sa ilawom sa dragon fruit. Hindi lagi diri nga subdivision no Dami kay mga kay balay mami. ba kay dagko kay no. Ya dili siya kanang dikit-dikit. Udara titsaw ko na sa atbang ibaligyan na 10 million. Dili bahala gud ato na lang ko sa akong kuan. 10 million. Ato na lang ko sa Hindi akong. mo no dito pagkupos gawas kay na kay nakainom man jud. Balik mo kuha kay kuko sa kapon. Kung ayo ito pa mapili di man imo. Oy, ang kinanakan akong kwarta nga nawiran no 150. Mora jud. Buyat di Kana ay. milyon-milyon wagi ko kahawid ana. Wa masakit ka. Ako sa kukawin ay nakawin kog million day pero Korean money to. Wala Ang Korean dagko. 150,000 jud mga bay. Gikan to ninyo, duga to ninyo. Itong first sahod nako nga natigom ang gusto. First sahod bang gusto nako natigom 5 ka bulan. Ako nakahawid ko ka na million kapil. Oh. Dira dinhi ay. O lagi kay dugay man putong kinayod nimo. Pag anak nako, busig ko bawi. Mo nanungko ra taon mi diri mo ra taon mi mga libang ra Ang oh. ganda dito ay hindi mainit. Bahay ni hindi nga. Mo nang imong gingon sa kasako mi yuta. Imong iya laging ikating titsa niya yang itanom sa kuan plastic katubong mga ito mga kuan kanang Day. Unsa man? flower base. Oh yes, gaati ka guta ka ng nindot. Nari tambok yuta sa inyo? Nay daghanday. Kay kini ako Bari Kuan. lagi mo. Mahal di kayo yuta. Nindot diri ka ng kuan sa dagan ganing kuan sa gabas. Dili na ay dagan dito ba? Oy, din na lang mi kutob mga bay ha. Salamat. Hello na lang yung tanan laban-laban. Ay, dira. Ang nakuratan nga bata. Ku anay na lang ba? Di ami sa tiris sa rooftop. Kaya man akong mama ani. Thank you mga bay.